Matod pa sa atong tubag sa Salmo, ihangad ang inyong mga ulo ug tan-aw sa to'y sumpay, kay ang inyong kaluwasan haduol na. Gusto ba mo nga moabot na ang kaluwasan sa inyong kinabuhi? Gusto, dili? Kusga. Matod pa sa unang pagbasa, inigabot ani niya, putlio niya murag sabon ang mga bulingon nga kasing-kasing iyang limpyuhan. Sunogo niya ang mga plastik kay dunay kayo nga iyang ipada niya nangutana dayon, kinsa kahay makabarog, inigabot na niya. Gusto ba mong putlio na sa Ginoo ang inyong kasing-kasing? Gusto mo, dili? Kanang di na ka maglagot sa kabit sa imong bana, gusto ka na? Gusto ka, dili? Kusga. Kanang di na ka maglagot anang nangutang nimo nga way bayad-bayad. Kanang di na ka ganahan nga maningil og utang, kay ganahan na lang kang magsigig panghatag, gusto ka na? Nagkahinay na. Gusto ka nga kanang magsigi na lang kag pasaylo anang imong mga anak nga di na jud ka magyaw-yaw bisan pag di sila mo eskwela, dili sila mo trabaho sa balay, magsigi lagduwa anang mga computer, kanang cellphone. Gusto ka nga magsigi na lang kag pakaon nila, di na ka magyaw-yaw? Wa na ni tingog. Gusto ka nga magsigi kag higugma ang imong igsuon nga siging daot nimo nga sa una ikarabay ga pa-eskwela ana, karon nga ni arang-arang ng kahimtang gikiha pagyud ka, giilogan pagyud ka sa katigayonan nga inyong gibahin-bahin. Gusto ka? Na, wa nagitingog. Gusto Gusto ba ka nga magsigi kag higugma ng tao nga nagplanong mupatay nimo? Ganahan ka nga di na ka mahadlok nga patyon, kanang willing ra gyud ka nga mamatay anytime? Gusto ka na? Wa gyud mo'y gusto. Mga igsoon, way usa nato nga dili gusto og kaluwasan, pero ang pamaagi sa Ginoo sa pagluwas, unahon niya ang atong kalag, unahon niya pagbag-o ang atong kasing-kasing, kay ang kaluwasan nga tinud-anay kanang makasud tag langit, kanang maliwatan ni Maria, maliwatan ni Jesus, ni San Jose ug sa mga santos nga makasud og langit. Mao na diri sa atong ebanghelyo, si Zacarias nagsupak-supak sa gisulti sa anghel, pag-anunsyo sa anghel nga manganak ang imong asawa bisag tiguang na kaayo. Nakasa si Zacarias, nagsupak-supak. Apan sa dihang nataw na ang bata, wa na siya mosupak. Niingon na siya nga, sundo na nako ang Ginoo, bahala nagdin ako katabi, kay nasakit man ni siya, naamang man. Wa na siya maguol nga maamang siya. Ang iyang gihimo, sundo nako ang Ginoo. Di nako sundon ang mga tao ug ang panghuna-huna sa akong mga silingan, mga paryente. Sundo nako ang huna-huna sa Ginoo. Ug mao say gibuhat ni Isabel, sundo namo ang gisugo sa Ginoo. Nindot baya gid unta kay bugtong anak amo gining i-junior. Pero ang giingos Ginoo, Juan ang ngalan niya. Ni-insist na sila nga sundon ang Ginoo. Unsa may nahitabo, doon na dayoy healing. Naayo si Juan, si Zacarias. Nga naman, ang ayan na siyang ayohon, kay naayo naman ang iyang kasing-kasing. Sige, lingay mong tupad. Ingnaon sa ro'y sakit diha sa imong kasing-kasing. Wa ba na dihay mga pagdumot, wa ba na dihay mga pamakak, wa ba na dihay mga kaibog nga laway, nga lawasnon, wa ba diha ang pagmahal sa imong kwarta, pagmahal anang imong mga alahas,
pagmahal anang imong naong, pagmahal anang imong kilay, kanang imong buhok, attachment anang imong mga dungog, attachment anang imong mga degrees, kanang imong authority, ana, wa ba na diha aros imong kasing-kasing? Kanang di ka kadawat nga sawayon, di ka kadawat nga malabwan, di ka mudawat nga mabati, ma-disregarded, ma-neglected sa katilingban. Gusto jud kang center of attraction, kanang daghang yung mo like, daghang mo follow sa imong social media account. Wa ka ana? Nga daghan jud untang kolekta, nga kanang inig misa gid nako, aso-asog yung kolekta, kanang inigbaligya og slat, halin dayon tanan. Wa ka ko anang attachment. Ato na ning ipahiled sa Ginoo. Unsa may mahitabo kung mahiled na ta? Mahimo tang kalipay sa atong isig katao o mahimo sad tang malipayon. Muna dinhi sa atong simbahan, doon natay duha ka healing sacraments. Sa 7 sacraments na ay duha ana nga gitawag og healing sacraments. Unsa man ni siya? Hibaw mo, kanang pagkumpisal o kanang hilog sa masakiton, anointing of the sick o kanang sacrament of reconciliation or confession. Nganong nahimo man na silang healing? Kay kanang paghilog sa masakiton, apil diha ang pagpasaylo sa mga sala. Dili kay ta concern nga mabuhi ang atong gihilogan. Ang concern, mapasaylo, mabuhi ang iyang kalag. Mao na kanang inyong masakiton bitaw, bisag unsa pa na kabuangon, basta masakit na gani, sultihi gyud nga maghinulsol tas ato mga sala ha. Magampo kita kanunay nya inyong pasabaton og rosaryo, kanang imong bana nga di gyud mo sabat og rosaryo, magsigilag hapyod anang manok, inig ka paralyze, rosaryohi ra gyud na kanunay dias kilid, kana bang di na siya kalihok ba? Ana, nyaing na nga, magbasol tas atong mga sala, ana, labi na ginang kumatos na, kanang di na gyud kalihok, ana, sige hig rosaryo, nya, honghongi, maghinulsol tas atong mga sala ha, nya tawag din kag pari. Ayaw mo tawag og pari nga, wa kahibaw ang masakiton. Kay nga naman, inighatag sa sacrament anointing of the sick, dili siya maayo, kay wa man siya paghinulsol sa iyang sala. So, i-prepare. Mao na nga matod pa diri sa unang pagbasa, ang akong sinugo mag-andam sa akong dalan. I-prepare. Hasta ning inyong mga bata nga dadon din ni simbahan, ayaw ina mga tutag simbahan. I-prepare sila. Nga unsa may buhaton inig simba. Ana, mangumpisal kita ha, kausas usa ka buwan. Kausas usa ka buwan, 10 kausas usa ka tuig. Kaya aron inigdawat nila sa Ginoo dinhi, prepared sila, healed dayon sila. Di ba? I-prepare. Mabitan na dinhi, moingon ta, schedule ang pag-anointing ha. Nya mo hangyo ta, i-prepare ninyo. Kaya dihay kausa nga, di lang kausa, kadaghan yun. Gidali-dali yung kong paadto, diningadto ko. Pag abot na ako, asang masakiton, naradiha pader. Pagsaka na ko, noy, gahigda nin taong masakiton, noy, mo anuin ko ni mo ha. So, nibukot bitas habol, nitakilid, gitakidlan ko. Wa na siya mutagad na ko ba, nitakilid. Naku, takilid man lagi ni. Ingon yung asawa, uy, ni aspadir, uy, kuan, ilugan ka. Wa na gin magtingog, sige gana. Siya na kayo naghuwat kong 30 minutos, nga mo atubang na ko, wag yun mo atubang. Ingon din asawa, ay lagbog sa pader, nakuha din na nyo sulti. Wa, amo lang untang pakalitan ba? Naku, ayaw. Patyon palang kuha na hinoon. Kaya ang iyara bang hunahuna tingali ana, nga inighilog, patay gid siya. Wa din nyo gikondisyon ba, nga dili ka mamatay, mabugtuan las ginhawa. Pero ang imong kinabuhi, mupadayon man na, ang imong kalag, mupadayon man, kana mo atong siguroon. Kaya ang hilog, kaayuhan sa kalag ug lawas. Unahon ang kalag, dili ang lawas. Kanang kalawas, mamatay ra na. Pero ang kalag mo padayon, wa man na masabtis mga masakiton.
Hastang mga silingan, inig-ingon to ng pari, kisa may hilugan, sikot, awa na, patay na. Maniwas ng pari. Diloy healing sacraments. Pero ang healing at tinud-anay, kanang kausaban sa kasing-kasing. Kana bang pagpaubos o pag-angkon sa atong mga sala o pagpangayog pasaylo. Maayo kita mo na si Zacarias, naayo siya siyang pagkaamang, kay nangayo siya pasaylos Ginoo, o andam ng mubuhat unsay sugo sa Ginoo. Mao na siya. Salamat sa andam ng mupalit og slat sugod karon. Di ba? Nasa mo tawag nako mga ikhak. Padir, online man mi unsaon pag-submit sa among ikhak nako pagkasimpula, ipadaragin na, i-text na, i-message aning atong mga contact persons ang inyong petitions, ang inyong halad, o niya ipadala ang inyong amount. O ana, mo nang nasa taroy mga online nga mga ikhak. Di ba? Ato nang taga-ag chance ang mga online hangtod mo December 31. Pwede pa mo submit sa inyong ikhak. Pero kamong ni adi ni gasig balik-balik, ay lang sa paabot ta og December 31 kay basig di na mo kaabot. December 25 lang ang ikhak. Pero mga online, pwede pa mo padala ko to December 31. Ato ning gibuhat aron makahatag tag nindot nga relasyon sa Ginoo. Naot paunta kay way lain nga healer ang Ginoo. Munang moingon kita, ihangad ang inyong mga ulo ug tan-aw kay ang inyong kaluwasan haduol na. Na ini testimonya nako, pader kapobre gid nako. Sige kog palit sa imong slots, sige kog palit anang imong tanang slots sugod pa 2020. Sa akong kapobre pader, nahibong lang ko nakapahimo kog balay sa akong mga igsuon mga kontra ra ba kay ni nakos una karon pader ako yung napaayo ilang tanang balay hilom lang ko pader pero nakatabang nako akong mga igsuon na pahilona ug ang akong tanang utang pader na bayra nako sa kong nahuna pwede na ni siya mamatay nganong nahimo mo na nahitabo mo na hasta siya dili ka explain pero ang explanation healed na siya kamao na siyang mutabang sa mga tao nga iyang duol sa iyang dugo bisan pag musurok ang iyang dugo. Di ba? Wag yapon mo kasabot sige na manindog na ta.